Hello, welcome mga kamags. This is Indians TV. Karon natay video nga pag-reakan karon kini gikan ni sa Thailand, kini nga babae. Taga Thailand ni siya. Grabe ka talented kayo. Ug daghan kaayo na ang nag-react ani. Grabe ka maayo gid ani nga babae. Karon ato siyang tanawon. Ang iyang pangalan ani si Josephine Alexandra. Kung kamo gusto mo visit sa iyang channel, adto kung di mo ganahan nga na nag-react. Pero kung ganahan mo nga naapoy nag-react, subscribe mo sa atong channel, Indians TV. I-hit na lang po ang notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. Okay, let's go. Ato nang pag-reactan ni ang video ni Josephine Alexandra from Thailand. Grabe ka gwapa kayo. Ito kini nga video ang iyang paghimuan og cover mo ang kang Taylor Swift nga love story karon atong pagatanawon. Na pasensya na mo nga akong gi-post sa kay murag arag kay kanindotag yun kayo. Grabe kanindot kayo, talented kay nga babae. Nindot kay mo tugtog og gitara. Grabe si finger style. Una-una pagsugod pa lang melody, dynamic. Pagkasunod nga sunod nga verse, nisod ang rhythm. Sunod, nisod ang bass. Pagka ikaw pat nisod ang bass, ang percussion. Nisod. Grabe ka talented. Siya ra isa pero mura siya banda. Murag tibuok banda nga nagtugtog na. Grabe ka nindot. Karon atong tan-awon og outro, atong ibalik para di mo makuan, para ako na excite lang ko. Pasensya na gid mo. Grabe ka nindot kayo. Gawas pod nga grabe ka anyag pagid ka nga babae. Amazing cute kayo. Grabe ka talented pag yun. Atong ibalik. Mo ni akong giingon nga dynamic kadtong paghunong murag mihinay, ikan sa kusog mihinay, sunod hinay-hinay, mukalit kusog. Mao ni dynamic ginaingon kintahi sa mga musician. Nindot kay paminawon sila kay hibaw na magid-an kay kuan man. Aday. Grabe ka nindot kayo. Karon kay kung inyo nang nagustuhan ang iyang pagtugtog, i-comment lang ninyo sa atong description box kung nagustuhan ninyo atong himo part 2. Pero kung dili adi po ko mahimo. Pero i-comment lang sa ubos. Kay para ato nang basahon. O katong gusto mo pa shout out, comment lang sa ubos. Sa karon, ara kanindot nga babae. Grabe kanindot, talented kayo. Gorgeous, amazing kayo. Di ko ako nag-expect ba nga ato yun ato. Akong tanong sa iya, maragog kuan. Babae nga, murag high school ba nga kuan, pero tanawon imong hawiro gitara, grabe di kayo. Grabe ka, maayo kayo mo gitugtog. Karon basin ang uban diha nga wa pa naka-subscribe, inyo na ba nang nabuhat? Subscribe na mo. Wa man po ni bayad, wa man po mawala sa inyo. Subscribe na kung gusto mo nga ingon ani nga naay nag-comment. Pero di mo ganahan nga walay nag-comment, visit mo sa iyang channel, Josephine Alexandra. Mano iyang channel.
Sa karon hangtod sa sunod, this is Indian Steamy. Peace out.